Jesus, naghalamang sa iyang amahan, nagasugad ang iyang kamlikon na matupang sa kamatayon. Labaw sa kanan, nasayod siya at dili siya masaktan sa amahan, kinsa mipadayag sa iyang walay sukod, ug tupo ng panalipod. Sa lapit na mga sulti, ang katapusang mga pulong ni Jesus nagpatuon na ang iyang kusog ug kalikon sa pagsakubang sa pamugis na bukod, sa kasinatian ug sa kamatayon, nagagumikan sa iyang timpos na pagsalig sa iyang lapitong amahan. Iyang isalig ug gitugyan ang tanan ngadto sa amahan, ang nagtuon na maglalaban o tinugdan sa kaluwasan. Niining bala ang panahon sa Semana Santa. Ang matagusakan nato mga binunyagan, gidapit ni Jesus sa pagsunod kaniya. Dali, sunod ka mo kanako. Apan nagpasidaan siya ng dili sa yun o basta-basta lang ang pagsunod kaniya. Ang maanindog na alawitong panahon sa Santos nga Misa, nagitaging ni Señor Narcisa Fernandez, maalamang nagpahinugdog. Dili sa iyo ang pagsunod kang Kristo. Daghang tulog ang dalan kaagian mo. Bugad nga krus nga pagkapasaron mo, ug ang kamatayon anaa aduol kanimo. Usa sa mga haligi sa relihiyon nga bautismo mao ang pagtulunan nga ang matag usa ka nato may kaugalingong kalisdanan o kasakitan nga gipas-an sa matag adlaw. Ilabi na ang atong mga kaigsuonan nga talisaw na sa adlaw ang ilang pagpakabuhi ibabaw niining kalibutana nga gihunagway sa usa ka monghe. Uwalo sa mga luha. Nagkadayang mga hangin o mga kalisdanan na gisubang sa atong mga kaigsuonan nga may panginaruna. Sama panaglitan sa mga nagkadaiyang balatian sa ilang paglawas. Rayuma o arthritis. Taas ang presyo sa dugo. Taas ang level sa sugar o kolesterol. Ug sakit sa kasing-kasing. Kadaghanan nila may mga tambal na gibinte nga nagkahulugan ug dugang galastuhan. Dili usab nato ikalimot nga pipila kanila na pasagdaan na sa ilang mga kapamilya. Diha sa bagong kasabutan sa unang sulat ni San Pedro, iyang inang ipahinuman, ilabi na ang may paginaluna na nagkaambit kita sa kasakitan ni Jesus. Gani si Jesus mismo ang unang lipasan sa krus.
wala na laing hagdanan nga ato matigagan pagsaka sa balay sa ato langit no Ama. Amen. Paligo manito. Nining adlaw kanusa si Jesus nilabas sa iyang amahan. Diha sa kasinatian sa iyang pasyon. Mga muyo kita sa amahan uban sa dakong pagpaubos o pag-inulsor sa atong mga kasalanan. Dunggol unta sa amahan ang atong mga pag-ampo ug moingon